Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Sayo kaayo pagkadomingo sa buntag, miadto sa lubnganan ang mga babayi, dala ang mga pahumot nga ilang giandam. Og nakaplagan nila nga naligid na ang bato nga gialis sa pultahan sa lubnganan. Busa misulod sila, apan wala nila hikaplagi ang lawas sa Ginoong Hesus. Samtang nagbarog sila dito nga nalibog mahitungod niini, sa kalit mitungha sa ilang tupad ang duha ka lalaki nga nagsulob og sulaw nga bisti, nangalisang pag-ayo ang mga babayi, og miduko sila. Samtang niingon kanila ang duha ka lalaki, nganong gipangita man ninyo ang buhi diha sa mga patay? Wala siya dinhi, nabanhaw siya. Hinumdumi ang iyang gisulti kaninyo sa didto pa siya sa Galilea. Ang anak sa tao kinahanglan nga itugyan ngadto sa mga makasasala ug ilansang sa krus, ug unya banhawon sa ikatulong adlaw. Unya na hinumduman sa mga babayi ang gisulti niya, og na mauli sila, og gisugilon nila kining tanan ngadto sa 11 katinun-an og sa uban. Ang mga babayi mao si Maria Magdalena, si Juana ug si Maria nga inahan ni Santiago. Kini sila ug ang ubang mga babayi nga kaoban nila nanugilo ni ining mga butanga ngadto sa mga apostoles. Apan nagunahuna ang mga apostoles nga binuang ang gisulti sa mga babayi. Busa wala sila mutuo kanila. Apan mitindog si Pedro og midagan ngadto sa lubnganan. Mitikubo siya og nakita niya nga ang panapton nga giputos sa minatay mao nalay nahibilin didto. Unya mipauli siya nga nahibulong kun unsa gayod kaha ang nahitabo. Mga igsoon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.